sa Diyos. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Hesukristo. Ug busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mayaong gahom sa aman. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung mamatay kita uban kang Kristo, gituohan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. O kamatayon wala nay gahom kaniya. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Basa sa Salmo, Responsorio, ang atong tubag. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo. Gikan sa kailadman, nagtuaw ako kanimo, o Ginoo. Dungga ang akong tingog, papaminawa ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamoy. Tubag? Nagtuaw ako kanimo, Ginoo. O Ginoo, kung magtimaan ka sa mga kalapasan, kinsa may makaluluod o makalahutan, apan anaa kanimo ang pasayo, aron ikaw o kahuro. Tubag? Nagtuaw ako kanimo, Ginoo. Nagasalig ako kanimo, Ginoo. Nagasalig ang akong kalag sa imong pulong. Ang akong kalag nagpaabot sa Ginoo. Labaw sa pagpaabot sa mga gwardya sa kaadlaw. Tubag? Nagtuaw ako kanimo, Ginoo. Labaw sa pagpaabot sa mga gwardya sa kaadlawon, papaabota ang Israel sa Ginoo. Kayanan sa Ginoo ang kaluoy, ug digha kaniya ang himpit nga kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kasalanan. Katapusan. Nagtuaw ako kanimo, Ginoo. Magampo kita. Ginoong Hesus among manunubos na pagkamatay ka mahinangkon, aron ang tanang maluwas mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pataling hogi ang among pag-ampo tan-awa nga may gudmaon gisakpo na nagsubo ug nag-ampo sa mga igsoon nga si Anisito nga patay na. Ginoong Hesus, ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang maluluyon. Pasayloa ang mga sala sa mga igsoon nga si Anisito. Pinagay sa mong kamatayon, gibuksan mong portahan, si kinabuhi alang kanilang tuo kanimo. Ayaw itugot nga among igsoon nga si Anisito. May mulag kanimo kung dili pinagisong mayaong gahom. Atagi sa kahayag, kalipay, kalinaw diha sa langit, din kabuhi hari hangtod sa kahanturan. Amen. Palihog, manilog ang tanan, utong agiton ang mga pulong mo, agi pagbasa sa balaang kasulatan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingkoron ta sa among pagtuo, o kagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligoron ta sa among pagtuo, o gagaka
Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Busa pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyan sa pagkaon o pag-inom. Makahubog na ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka na itungod niling kinabuhi. Kay tingala unyang makalitan kamo ni adtong adlaw kay mabot kini sa tanang tao sa tibuok kalibutan ingon sa litag. Busa pagbantay gayud kamo o pag-ampo kanunay na makabaton kamo kalig-on aron mabatunan kamo nga dili maunsa ni tanan mahitabo ug magbarog at tubangan sa anak sa tao. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog, maglingkod ang tanan. Sa ikadawang higayon, mayong gabi na itong tanan. Hello. Hi. Hi. Hello. God is good. All the time. All the time. God is good. Good ya puno bisag iulan ta. Kaya nga naman, buhi pa ta. Nining kurasa sa kagabion. Mga mga igsoon, usbo nako sa ikadawang higayon, nga niya kita nagkayusa alang sa pag-ampo alang sa malinawang pagpanaw sa akong parente na si Anisito Astillero Lapira. O sa ngalan sa pamilya ng Munisa o pamilya ng Lapira, anita karon nagkayusa. O ako sang itunol ang inasingkasing pasubo sa sa asawa sad na si Sister Lisa nga nakita dami niya dito sa pagkamatay sa anak ni Inday. Nakita na. Inday. Susyo ang anak ni Inday po. Klaro na ginako ba? Muna no nga niya karon sa katapusang gabi o katapusang gabi po sa paghigda ni Anisito sa iyahan ari-arong panimalay. Ug usbon ko din ako no nga nasayop ra po gamay ganiha atong pagyukbo o sa atong halandong mayor sa Josefina sa Buanga del Sur, si Mayor Catalino Adapon, uban sa mga maagtik nga ihang mga sidekick nga mga sangguniang panglungsod. Tindalan ko mungala kay mo kaila si Mayor na ilhan kung ko to no. Ang gabi Mayor, nining kagabion karon aniya ta kana kay usa alang sa usbon nako sa katapusang gabi. Dayon ang atong ebanghelyo karon mga igsoon kaning giingon nga pagbantay kamo. Ayaw kamo pagpatuyan og pagkaon o pag-inom makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka na itungod ining kinabuhi. Kay tingali unyag makalitan kamo niadtong adlaw. Mabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan nga sama sa litag. Ang atong kamatayon mga igsoon sama sa litag. Kung manglitag taglanggam sa kaniadto nga dako paglasan sa atong lugar, ang tao sa litagon sa kamatayon, no? Ang bot pasabot ni mga igsoon ng litag kaning kalit ni kamatayon sa tao. Kay si Tito, murag guna siya balatian, pero mula ka opigid siya. Pero kalit lamang niabot ang iyahang hinulaman nga kinabuhi iyang giuli nga tos Ginoo. Muna yung mga gingon mga igsoon kung nahibawan pa unta, pero wag kita kabalo nga may tabo may ani nga sitwasyon. Dahil mo share lang po ko ninyo mga igsoon, dunay akong kumpare sa dito sa provincial jail site is San Jose man ko. Dahil doon among balay sa provincial jail, doon ako kumpare nga army nga retired master sergeant. Ang iyang gibati taas siya og sugar. Niabot og 400 sa iya ng pagkamatay na. Sige sa check up dayon. Plus ang pandemic pa gyud, giuban sa iyang sakit. Misamot gyud ang iyang sakit. Kaya nga naman, diha mas magpuyo sa iyang panimalay. Usay mo gawas siya matong merkado, pero paguman uli sa balay kay kanila laging ang mga senior karon pinangga kaayo sa gobyerno dili pagawason.
kay basi og kanang panuhutan niya, no? Pero ang senior sa una nga normal, pinangga kayo, hagod pa gyud kayo. Kay doon na gyud siya agianan paingon sa Jollibee o kay Sano, mga dagong mall, dayon kung ato kag bangko magpa-withdraw sa ilang pensyon, naagi sila kagulingon nga priority land, no? Karon, naagi priority. Pero ito sa balay, itaw no, kini atong panahon karon naging mga igsoon nga wa ta kay balo sa panahon ang Ginoo na sayod sa tanan. Muna nga atong ebanghelyo karon nagaisgot nga magbantay kita kanunay sa atong kagulingon. Kaya bigyan kita mga igsoon, ako may nasulti itong una nga si Tito ni una na to. Kay doon na may muna, doon na po mo. Hello. Doon na mo. Taha ka na nito bag. Kaya bitong matod pa sa nadungog ko na kung paring nagumili ba. Dili ko kay nisuon ko niya. Ako lang gi-relate ko nang iyang kuan bang. Kana bitong ingon na pare nga. Mayang buntag nya sayo mas kadlawon, nagkuntugnaw bitaw. Gamay ra kay manubag. Ningon ni pare nga mayang buntag, gamay ra kay po nanubag. Ningon ni siya nga mohangyo lang ko ninyo nga kung mga tahuran gani o kung sa pangutana gamay o makatubag ta, mutubag yung kuno ta. Kaya nga naman, basi ko nag tubago ng inkanto. Ang inkanto na yung tubag, kaya umatubag nila ang mga buhi, no? Bitaw, no? Kaya na yung ihan po itong sinatian, bitaw. Na muna nga, ito kong gingon kaganiha, nga dunay mo una, doon na po mo sunod. Diba? Oh. Ito pa, wala din ang musunod. Ito sa laing nasod. Ito sa Afrika. Kaya nagsugod ako ang balyan dito. O balyan ka, COVID. No? Dayon, kaya na may COVID, grabe ko ng COVID. Aduna na po tayo kabalakas ng kagulingon. Ay nagkabalak dahil na, no? Ang importante, na magpabaksin ka. Kisa pa yung kung pabaksin dire. Isang tiil. Tanan na, no? O, tanan na di ay. Ganihang udto, niyato ko sa provincial capital, sa Guat Mumutana, no? Akong ipabaksinan, akong asawa. Inakay akong asawa, kay bata-bata ko gamay, baka ko gamay, ako ging ipabaksinan. Parang, dunay gamay. Dunay gamay nga, ano ba? Bitaw, no? Kining, murag, kalapit ang ingon nga, pambato sa protocol sa gobyerno. Kaya ang gobyerno, nikamot ang tao, taas pa ang kinabuhi. Dahil yung kanunan na umabot, nga bakit kaning COVID, murag hapit tayo mong sulod sa tuwa, pero di pa na masulod kay paagtong bata o Pasko o kanang Enero, Pebrero, Marso, dayon, tama sa February. Imanin nyo ha, ako ang istorya ba? Kuliunan niya. December, January, o February. Kaya na February, adlaw mo na sa mga heart, adlaw sa mga mahal sa kinabuhi. No, din, kana kung January, pista ko na sa pagadian. Ang atong senior sa Tuninyo, no? Atong nag-deboto ni senior sa Tuninyo, nga matupag Sibo, atong na mo pagadian. O nga na mga activities sa itong kinabuhi. Dayon, bakasyon na po, ano din, ato lang Panginoos Ginoo nga, iyang ilugoy na gyud nga wa na gyud COVID. Dayon, labi na gayud kay umaabot pang eleksyon, wala na gyud COVID. No? May ka, may pagsuroy-suroy. Hindi ko mas eleksyon, mag-COVID na po. Dahil human sa eleksyon, wala gyud COVID.